Praise God! Hallelujah! Glory to God! No? Maing buntag sa tanan nga naakaroon na minaw or nagtanaw sa video. So, glory to God. Igsuon na nata sa Levitico chapter 26. Unya, ang last chapter is 27. So, hopefully, mahuman nato siya karon, no? So, glory to God. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. So, kini nga chapter sa Levitico chapter 26, nag-ingon, mga panalangin sa pagka-masinugtanon. Kami kayo, no? Nako'y na-remember nga kanta. So, akong kantahon na, Bisaya siya, nga dito. Kini siya, every offering ni sa una, ma-remember na akong kantahon sa mong bukid. Yung ano? Ihapa ang panalangin mo sa tinagsaiphaang tanan, tinagsaan, aron makita mo ang dakong kaluoy sa Ginoong Dios, no? Ang Dios maluluyon kay sa tuwa igsoon mo nang ang mga panalangin ngayang gihatag sa tuwa usay malimtan nato, no? Pero kung atuan ang iphon Ginoo sa matag anang isa-isa, actually daghan kay siya igsoon kana usay buro mabaliwala nato ang mga panalangin sa Ginoo. Unang-una, ang kinabuhi nga gihatag niya igsoon kanang karong i-provide ba na nga matinud-anon og maayo og maluluyon ang Ginoo kung naa pa ka karon igsuon, no? Kung buhi pa ka kana usa na kadakong milagro og panalangin gikan sa Ginoo. Ikaduha, hangin. Nay daghan mga pasyente sa hospital karon nga nagbayad sa ilahang kanang gininhawa, no? Kay through oxygen na nga kanang tangki-tangki. Ikaw igsuon karon og ako, no? Dakong panalangin sa Ginoo makaginhawa gihapon tagtarong sa hangin nga gihatag sa Ginoo sa atoa, no? Pipila lang na sa tubig, no? Nga makainom pa ta og kanang hinlo nga tubig. Labi na des Pilipinas sa mga bukid hinlo kayo, no? Kay naay mga lugar sa kalibutan nga wala gyud sila'y tubig. Ang uban ay tubig puro hugaw, no? Especially sa mga kuan sa Africa, no? Nakoy na remember nga video sa una, ang bata nag-inom og kanang hugaw nga tubig kay wala sila'y tubig. Kana igsuon mga panalangin sa Ginoo, no? Sa atong family, na atong pagkaon sa matag adlaw nga nadyo ipadala ang Ginoo nga pagkaon sa tuwa, no? Nga dili bata magutman, no? So kana mga panalangin sa Ginoo nga usahay ato ang ma-neglect or ato ang mapadaplin ba nga di nato kay ma-appreciate bitaw pagkamaayo sa Ginoo kay ang atong una-una dito ra gyud sa kwarta. Na kung matagaan ako 1 million ay sus kana murag diha pa nato hunahuna nato ma-appreciate diha nato kon nga wow ana or unsa bay ihatag mga material nga butang ang nasa tong hunahuna nga mga panalangin sa Ginoo. Pero igsoon kana siya mga secondary ra na siya, no? Kaya ang tinuod nga kanang panalangin sa Ginoo kanang atong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Ang kaluwasan, no? Ngayang gihatag pinaagi kang Hesukristo. Okay, so taas akong introduction, no? Pero before ta mo basa sa pulong sa Ginoo, mag-ampo sa ta igsuon. Dalaygon ang buhi nato nga Dios. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaon na mga Dios. Salamat kay Ginoo sa pagpahinumdom kanamo, Lord. Nga among kinabuhi dakong panalangin o milagro gikan kanimo sa matag adlaw, Ginoo. Salamat, Lord, nga manamulming gitagan og laing adlaw, Ginoo, nga mong ma-spend, oh God, kauban ikaw. Salamat, Lord, tabangi mi nga makahinumdom mi sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Bisan katong murag dili kay namo appreciate, Lord, katong mga gagmay bitaw, Ginoo, nga murag mabaliwala, Ginoo, pahinumdom mi kami, Ginoo, nga katong tanan ikaw ang tinubdan. Salamat, Lord. Salamat, Lord, sa pagtagbo nimo sa mga panginahanglan sa matag adlaw. Itong mga tao, Ginoo, nga imong gigamit, I pray ka mag-bless kanila usab. Lord, tabangi kami, Ginoo, nga among maihap tagsa-tagsa imong mga panalangin nganhi kanamo ug ikaw, O Dios, ang among pasidunggan sa tanan. Lord, ikaw ang tuburan sa kinabuhi, ikaw ang tuburan sa mga panalangin, Ginoo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ug Lord, samtang kami magabasa sa chapter 26 ug 27, Lord, sa Levitico, O God, I pray nga ikaw, Ginoong Dios, may mga ministro sa matag usa kanamo, Lord, labi na katong mga maminaw, Ginoo, ug magbasa sa ilang pulong, sa imong pulong, sa ilang Biblia. Ginoo, I pray nga imong balang espiritu mamuhat o pinasahi, Ginoo, sa among matag usa ka kasing-kasing karong adlaw. Lord, bag-uha kami. Tabangi kami, Ginoo, nga mahimong sama kanimo, O Dios. Nabuutan nga Dios. Mapinasayloon nga Dios, mahigugmaon nga Dios.
Lord, salamat kayo dalagon ikaw. We praise you, Lord. We praise you. We magnify your name, O God. Salamat, Lord, ini kay gayunan. Kining tanan akong gitugyan, ug gipasalamatan, ug gibalik nako ang himaya ug dungog diha kanimo lamang. Salamat, Lord, in Jesus name. Amen. Amen. Glory to God. Hallelujah. Okay, so atong sugdan og basa no sa Levitico chapter 26. So sa kung gikaingon, mao ni ang chapter sa mga panalangin sa pagka masinugtanon. So ang pangutana, masinugtanon ba ka igsoon, no? Masinugtanon ka ba sa Ginoo? No? So kay magbasa na ta, no? Atong mabaluan kung unsa ang mensahe sa Ginoo. Okay, so ingon diri sa verse 1. Ayaw kamo pagbuhat og mga Dios. Ayaw kamo pagpatindog og kinulit nga larawan o haligi o bato nga kinulit aron inyong simbahon, kaya ko mao ang Ginoo nga inyong Dios. Matnguni usab ninyo ang akong mga adlaw nga igpapahulay og tahuran ninyo ang dapit diin ako gisimba. Ako mao ang Ginoo. Amen, no? Kung buhaton ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo ingon man ang akong mga sugo, hatagan ko kamog ulan nga inyong gikinahanglan sa hustong panahon, no? So ang ulan panalangin na igsuon, no? Nga ihatag sa Ginoo sa hustong panahon. Aron ang yuta muhatag og abot, no? Labi na sa mga mag-uuma nanginahanglan jud sila og ulan. No? Even ang mga dili mag-uuma. Kaya kung sobra ka init, igsoon, di ba, magreklamo man punta, no? Kikinahanglan jud ang ulan. Okay. Ingon diri aron maghatag og abot og ang mga kahoy mamunga. Amen. Ang inyong paggiok mulungtad hangtod sa tingpamupo sa paras og ang tingpamupo mulungtad hangtod sa tingpugas og daghan kaayo ang inyong pagkaon og magpuyo kamo nga layo sa katalagman. Amen. No, kung mutuman ta sa mga mando sa Ginoo, niingon siya nga magpuyo kamo, no? Magpuyo kita nga layo sa mga katalagman, no? Hallelujah. Nya daghan kaayo ang inyong pagkaon, di ba? Provision sa Ginoo igsoon. Dili mahurot, no? Okay, verse 6. Og hatagan ko kamog kalinaw diha sa inyong nasod aron mga tulog kamo nga walay angay nga kahadlukan. Amen. Praise the Lord, no? So makatulog kang tarong igsuon niya wala kay angay nga kahadlukan, kay ang Ginoo maghatag og kalinaw, no, sa ato ang nasod kung kita mutuman sa iyang sugo kanato. Ingon diri, abugon ko ang mga mapintas nga mananap sa inyong yuta og ipahilayo ko kamo sa gubat, no? Praise God. Okay, verse 7. Kamo hinuon mao ang mugukod sa inyong mga kaaway ug pamatyon ninyo sila sa inyong mga espada. Kay 8, ang 5 kaninyo mugukod sa usa ka gatos ka kaaway ug ang usa ka gatos kaninyo mugukod sa 10,000 kanila ug sila pamatyon ninyo sa inyong mga espada. Okay, 9, panalanginan ko kamo ug himuon ko kamong mauswagon ug pasanayon ko kamo ug tumanon ko ang akong kasabutan uban kaninyo. Verse 10, magkaon kamo sa daan ninyong abot nga dugay ng diha sa tipiganan og kuhaon ninyo ang daang abot o pulihan sa bag-o. Oh, amen. 11. Magpayo ako uban kaninyo ug dili ko kamo isalikway. Amen. Thank you, Jesus, no? Mag-uban ang Ginoo kanato, no? Ug dili kita niya isalikway, no? Verse 11 na siya. So, lami kay nga promise, no? Okay, verse 12. Mag-uban ako kaninyo ug mahimong inyong Dios ug kamo mahimong akong katawhan. Okay, 13. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron dili na kamo maulipon sa mga Ehiptohanon. Gibalik ko ang yugo nga
gisangon kaninyo aron tuyhad kamong maglakaw. Amen. Glory to God, no? Aron tuyhad kamong maglakaw. So, gikuhaan na ta sa Ginoo sa yugo, no? Nga gisangon. Okay, kung musunod ta sa Ginoo, no? Praise the Lord. Okay, verse 14. Mo ni ang mga silot sa pagkadili masinugtanon, no? Katong una, ang mga panalangin sa mga masinugtanon. Ug ang ikaduhang bahin, no, magsugod sa verse 14, ingon diri ang mga silot sa pagkadili masinugtanon. So nagyud tay pilion ani igsoon, no? Okay, sa verse 14, apan kung dili kamo mamati kanako ug kung dili ninyo buhaton kining tanan kong mga sugo, kung isalikway ninyo ang akong gipatuman nga mga tulumanon ingon man ang akong balaod ug lapason ninyo ang akong kasabutan, kini mao ang himuon ko kaninyo. Lisangon, ano siya? Lisangon ko kamo ug kastiguhon pinaagi sa sakit ug hilanat nga makapahalap ug makapaniwang kaninyo. So naialaw sa Ginoo balig silot, no? Ug makawang lamang ang inyong pagpamugas, kaya ang inyong mga kaaway ang mukaon sa abot niini. Makigbatok ako kaninyo ug buntugon kamo sa inyong mga kaaway. Ang mga nagdumot kaninyo maoy magmando kaninyo ug mga lagyo kamo bisag walay nagukod kaninyo. So perminti mahadlok, no? Hallelujah, Jesus, help us, Lord, nga musunod yun mi sa imong mando, Ginoo. Verse 18, kung dili gihapon kamo mamati kanako bisan pa niining tanan, kastiguhon ko kamo sa 7 ka pilo tungod sa inyong mga sala. Okay, 19, lumpagon ko ang inyong garbo, ug ang langit mahimong sama sa puthaw, ug ang inyong yuta mahimong sama sa bronze. Hallelujah. So, lumpagon sa Ginoo ang inyong garbo. Kaya kung di ta mutuman sa Ginoo, meaning, natay garbo. Susulod sa itong kasing-kasing. Para magsupak-supak ba, no? So, ningan sa verse 20, kawang lamang ang inyong mga paghago, kay ang inyong yuta dili muhatag og abot, ug ang mga kahoy dili usab mamunga. Okay, 21. Ug kun magmagahi ilang gihapon kamo og dili magmatinumanon kanako, pahiagumon ko kamog dugang nga katalagman 7 ka pilo sa gidaghanon sa inyong sala. Okay, 22, ipasulong ko kamo sa mga mananap nga mapintas, pamatyon nila ang inyong mga kabataan ug puuhon nila ang inyong mga kahayupan. Hallelujah. Magkadyutay kamo ug wala na unyay magtikaw-tikaw sa inyong kadalanan. Okay, 23. Ug kun kining maong mga kastigo dili makapabalik kaninyo ngari kanako ug magpadayon gihapon kamo sa pagpakigbatok kanako, magpadayon usab ako sa pagpakigbatok kaninyo. No, so igsuon murag alisod jud kay kung ang Ginoo ang atong kalabanon, no? Kay ang Ginoo baya ang makagagahom yun sa tanang. Yung pa ang Dios ang atong Dios mao ang Dios sa tanang mga Dios. Siya ang Ginoo sa tanang mga Ginoo. No? Kung naamay mga Dios there's kalibutan, ang Ginoo ang pinaka Dios sa tanan, no? Munang kahadlukan nato ang Dios, no? Kay siya ang labing gamhanan nga Dios. Muyukbo ta kaniya og mga itag pasaylo, no? Kay tao lang tanon nya nang makasasala man tatubangan sa Ginoo, pero sa dihang ato na siyang dawaton nga Dios. Siya ang ato ang tigpanalipod. Siya nang atong Dios. Mahimo tang iyahang anak, no? Mahimo tang parte sa iyahang pamilya, sa iyahang kingdom. Praise God. Unya magtuman ta sa iyahang sugo, no? Hallelujah. So, okay, sa 23, ug kun kining maong mga kastigo dili makapabalik kaninyo ngari kanako ug magpadayon gihapon kamo sa pagpakigbato kanako, magpadayon usab ako sa pagpakigbato kaninyo. Kastiguhon ko kamo
tungod sa inyong mga sala. Pito pagayod kapilo ang kalisod. 25. Ipahabas ko kamo sa espada agi panimalos alang sa kasabutan. Ug kon magtigom kamo diha sa inyong mga syudad, padadaan ko kamo makalilisa nga sakit ug itugyan ko kamo sa inyong mga kaaway. Murag na ako'y makuan diri ba no? Na although moingon ta nga katong COVID ba, no nga gikan sa China, ana-ana no. Pero I believe nga kato gitugutan sa Ginoo tungod sa ato ang gihimo batok sa Ginoo. Kay diri ingon siya, padadaan ko kamo diha sa inyong mga syudad, no siya, padadaan ko kamo makalilisa nga sakit og itugyan ko kamo sa inyong mga kaaway. Kung dili ta kung dili ba ta mutuman sa sugo sa Ginoo, naa siya kanang pagkastigo kanato tungod kay gusto sa Ginoo nga mubalik ta ngadto kaniya. Sama ra ba sa mga ginikanan nga kung ang anak magpabadlong bunalan, no, labi na sa Pilipinas, no, bunalan kay arong akong mama pa arong makamatngon, no, nga halimbawa mo kanang naka-remember ko sa nagamay pa ko amot murag grade 5 siguro ko to ana. One time nakakita akong 5 skordiso ba sa muang balay. Kay wala ko yung lapis. Nangita ako kanang sinsilyo kay di ko matug eskwelahan nga wala ko yung lapis or anang ballpen, no? Kay kuan kanang mag-unsa man tag eskwelahan kung watay ballpen og lapis nga kasabaan sa maestra, di ba? Kay nganong wala tay lapis, wala tay ballpen. So nangita ako og kwarta, 5 ra man ako nakitaan. Ya kung ang ballpen kay 8 man siguro to nga time. So, dili ko kapalit og ballpen. So, lapis tala akong gipalit. Pero katong ko nga akong kitaan sa kordiso, dili to ako sa ko itong mama. Unya kay, sa kordiso man ako nakitaan, di gikuha na ako. Sa dihang pagkahapon nagsuon. Wa na. Akong mama, gipatawag na ko, gipaapas ko sa eskwelahan, no? Giingnan ko. Pauliw na kasi mong mama, kay suko kay mong mama. Nagdalag bunal mong mama. So, suko daw kay akong mama. So, nahadlok po ko, no? Kung anong suko man kay akong mama. Sa dihang, diya palang ko sa kalsada. Akong mama na nasa kalsada, nag-atang sa kuha. Dol sa mong balay. Taas kay yahang bunal, no? Og, gikasabaan ko niyag tudo-tudo. Kay nganong gikuha na ko iyang 5. Wala man ko kabalo nga iya tong 5. Pero kay tungod, kay akong gihimo, dili maayo, no? Wala ko nananghid. Gikuha na ko, nga di man po to ako, So, gibunalan ko sa kong mama. Ingana ba, no? Gisilutan ko sa kong mama arong magmatngon ko. So, sa pagkasunod nga nakakita ako kwarta, pagka nga dili to ako, dili na ako kuhaon. Kaya nga naman, nakamatngon ko nga, dili to ako, kay katong nagsugod pala ko atong 5, gibunalan ako sa kong mama, no? Tudo-tudo yun yung bunal nga, di ko kalimot ato. Nga, tungod ato, naka-learn ko nga, pag dili imuha, dili yun imo hilabtan, no? So, nakatabang to siya nga, disiplina sa kong mama sa ko ang kinabuhi nga, nag-grow ko, nga pag dili ako ang gamit, akong makitaan, bisag walay tao nakakita, dili dyan ako siya hilabtan, no? One time, nanarbaho ko sa Davao, ko anak ko, kanang college na ko, ato, human ako high school, nanarbaho ko kanang balay ba, katabang. Pag manglaba ko sa iyang mga sanina, matingalaw ko nga, kada laban ako, naagid na siya mabilin nga kwarta, kanang ilukot ba, kanang mga 100, no? Ibilin niya sa iyahang bulsa, sa iyahang kanang pantalon. Niya kay manglaba ta, anak man, no? Kanang walay washing sa una. So pag manglaba ko, makita ko yung manik kwarta, no? Dagkag kwarta mabilin. Mga papel nga yang lukoton. Ambot kung gituyo ba to sa kong amo or nalimtan lang yan. Pero every time jud nga maglaba ko, naa jud siya kwarta nga gilukot ba nga mabilin sa iyahang bulsa, sa iyahang kanang mga sanina or sa pantalon, ana. Og tungod kay gamay pa ko, gipanton ako sa kong mama nga pag dili na ako hilabtan. So kung ginahimo, akong ingnon akong boss pag abot niya, no? Ay nako, ma'am, nakoy nakitaan sa imong kanang kuan ganina, kanang kwartas na sa imong pantalon or sa sanina. Na din ha akong gibutang ang kuan kwarta siya. Uy, naday ko kuan nabilin. Pero ako kabalo kung iha ba tong gituyo or
kanang nabilin gyud nga tinuod, no? Pero akong gikuan diha, akong ginapunto ba nga kung kita disiplinahon sa Ginoo tungod kay gihigugmatan niya, gusto niya maghimo ta og maayo, no? Dili gusto sa Ginoo nga magpadayon tag himog dautan. Mao nang ang pagkastigo sa Ginoo, pagsilot niya sa tua, dili bot pasabot nga dili wa ta gihigugma sa Ginoo. Ang bot pasabot ana nga gihigugma kita sa Ginoo para makaamgo ta sa atong gihimo og mobalik ta ngadto kaniya og mohimo ta og maayo. So mao na akong punto igso, no? Nakatong akong experience ako gamay pa ko sa akong mama nga gibunalan ko. Murag ing ana ang gihimo sa Ginoo pa, no? Nga tagaan ta og kanang pahimangno, no? Sa mao nga pamaagi, makainomdom ta nga ang Ginoo balaan og kinahanglan nga magbalaan ta pinaagi sa iyang anak nga si Jesucristo atong dawaton og magkinabuhi tang uyon sa iyang kagbubuton, no? Gitagaan na tag unsaon pagkinabuhi, kinahanglan nga mutuman ta unsa ang pamaagi nga kita magkinabuhing matarong para mahimuot o mahimaya atong buhi nga Dios, no? So glory to God. Dili para maluwas ta, no? Kay gihimo naman ni Jesus para sa tuwa nga ang kaluwasan libre naman, no? So dawaton nato siya nga Dios og personal nga manluluwas. Unya, pag humanatog dawat kang Hesukristo, ang iyong Holy Spirit ba naman sa tong kasing-kasing, tagaanta niya og kanang, unsay word, conviction ba tawag, no? Nga, kanang tagaanta niya wisdom, unsaan pag kinabuhi nga, matarong, no? Nya, magbasa tagpulo sa Ginoo, naapo din ha, ang iyang mga pagtulunan, unsaon pag kinabuhing matarong nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Okay, so, padayon ta igso, no? Dalaygo ng Dios sa walay katapusan. Kasi 26, ingan siya, og dili ko na kamo hatagag pagkaon og usa na lamang kahudno ang gamiton sa napulo kababay aron sa pagluto sa inyong pan. Jutay na lang ang mga pan, jutay na lang ang pan nga ilang ihatag kaninyo og dili kini makabusog kaninyo, no? Kung dili bitaw ka maminaw sa Ginoo, i-allow niniyang mga butang para mapahimangnuan ta. Okay, so 27. O kung dili gihapon kamo mamati kanako og mosupil gihapon. So nagi ikuan ang Ginoo kada kuan para hangtod nga makamatngon ka, hangtod nga makamatngon ta, no? Apil ko dira. Diha pa ang Ginoo magkuan sa tuwa. Kumbaga pag murag ma-open na ganit nga dugay na ko naka-gets oy, mao da ito, no? Sa dihang ato nang masabtan sa dihang mo submitar na ta sa Ginoo, no? Mo surrender na ta sa Ginoo nga Lord, pasaylo ako Ginoo nahimo nako to Lord. Sa tabangan po ta sa Ginoo nga mauyon sa iyang kabubuton. Okay, so 28. Makigbatok ako kaninyo og kasiguhon ko kamog 7 kapilo sa inyong mga sala, no? 29. Mapugos na unya ako. Mapugos na unya kamo pagkaon sa inyong kaugalingong mga anak. Grabe na kanang kuano ka. Murag brutal, no? Tungod ra pod sa himo sa mga katawhan ba, no? Pagsupak sa Ginoo sa mao nang maani nila or maani sa mga musupak sa Ginoo, mauni siya, no? Nga magka-worse kay ngano man ang pagsupak sa Ginoo murag nakigbatok pug ka sa Ginoo. Okay, so 30. Unya, gubon ko ang inyong mga alampuanan o lumpagon ko ang inyong mga halaran sa insenso o ang inyong mga patayng lawas. Isalibay ko sa ibabaw sa natumbang mga Diyos o isalikway ko kamo. No? Katong mga nagsimbag mga Diyos, siya isalikway ko kamo. 31. Og dugang pa niini, gubon ko ang inyong mga syudad ug ang inyong mga alampuanan ug dili ako mosimhot sa inyong humot nga mga halal. So dili mosimhot ang Ginoo, no? 32. Gubon ko ang inyong yuta sa hilabihan gayud aron nga ang inyong mga kaaway nga nagpuyo niini mahibulong unya inig kakita nila niini. Okay, 33. Og patibulaagon ko kamo sa ubang kanasuran ug gukdon ko kamo uban sa binakyaw nga espada.
magmingaw unya ang inyong yuta ug mga guba ang inyong syudad. 34. Samtang gipamihag, no? Samtang gipamihag kamo sa inyong mga kaaway, ang inyong yuta makapahimulos sa gigahin nga mga panahon alang sa pahulay niini. 35. Samtang walay nagpuyo sa inyong yuta, makapahulay kini sa pahulay nga inyong gihikaw samtang nagpuyo pa kamo niini. Okay, 36. Og kadtong pipila kaninyo nga nahibilin sa nga buhi didto sa yuta sa inyong mga kaaway, himuon ko nga hadlukan kaayo. Hallelujah. Bisan makabati lamang sila sa kinanaas sa dahon nga gipadpad sa hangin, managan sila nga daw gigukod og tawo nga nagdalag espada og mga tumba sila bisag walay nagukod kanila. Oh, hallelujah. 37. Magdasmagay sila sa ilang pagpanagan nga daw gigukod og espada bisag walay nagukod kanila, ug dili gayud kamo makasukol sa inyong mga kaaway. 38, no? Mga matay kamo didto sa ubang kanasuran og ilubong kamo didto sa yuta sa inyong mga kaaway. 39. Ang pipila kaninyo nga magpabiling buhi didto sa yuta sa inyong mga kaaway, mag-anam og pangamatay tungod sa inyong mga sala og sa sala sa inyong katigulangan. Apan, mo na ni ang pinaka nindot, no, kay nagi taga ihatag ang Ginoo nga chance ba siya. Apan kun moila sila sa ilang pagkadautan ug sa pagkadautan sa ilang mga ginikanan, gumikan sa ilang pagluib ug pagsukol kanako nga maoy hinungdan nga nakig-away ako kanila ug gidala ko sila ngadto sa yuta sa ilang mga kaaway, ug kun ang ilang mga kasing-kasing magpaubos ug maghinulsol, hinumduman ko ang akong kasabutan kang Jacob ug kang Isaac ug kang Abraham, ug hinumduman ko usab ang yuta. Okay, 43. Apan ang yuta kinahanglan nga biyaan una nila aron nga kun wala na sila makapahulay kini. Kinahanglang magbag-o sila sa ilang pagkinabuhi, kay gisalikway man nila ang akong mga tulumanon o mga kasugoan. 44. Apan bisan pa niining tanan, bisag adto sila sa yuta sa ilang mga kaaway, dili ko sila isalikway o dumtan aron dili sila mapuo og aron dili makawang ang akong kasabutan uban kanila, kay ako mao ang Ginoo nga ilang Dios. So kung muangkon di ay tanong nga, Lord, nakasala gyud ko Ginoo sa imuha, Lord, batok kanimo, batok sa katawhan. Pasaylua ko Ginoo, no, kung muangkon ta ni ana igsuon, makuan ang Ginoo, no, maluoy ka nato, no, nya tagaan ta niya og chance, no, nga mabalik sa iyaha, unya iyahang i-restore ang ato ang kinabuhi, unya iyahan natang kanang kumbaga agiyahan, no, kay ingon pa siya diri bisan og bisan og naa sila sa lugar sa ilang kaaway, ingon ang Ginoo, dili niya sila isalikway, no, or dumtan, no, aron dili sila mapuo, no, og aron dili makawang ang akong kasabutan uban kanila, kay ako mauman ang Ginoo nga ilang Dios, no. Okay, 45. Hinuon tungod kanila hinumduman ko ang akong kasabutan nga akong gihimo uban sa ilang mga katigulangan nga akong gikuha sa Ehipto at tubangan sa mga kanasuran, aron ako mahimo nga ilang Dios. Ako ang Ginoo, ingon ang Dios, no. 46. Ingon diri mao kini ang mga
gimbutan og mga tulumanon sa mga balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel pinaagi kang Moises didto sa bukid sa Sinai ingon nga kasabutan tali kaniya og sa mga Israelita. Amen, no? Praise the Lord. Okay, so mao to siya ang chapter 26. So nakabot ta og 30 minutes, no, kay na ako'y mga insight nga di paabot ang Ginoo sa kong huna-huna wal nagbasa ba na insert akong experience no nga atong masabtan og dugang ang pulong sa Ginoo. So salamat sa balang espiritu kay kanunay siya nagahatag kanato og insight, no, sa dihang magbasa ta sa pulong sa Ginoo niya na ang Holy Spirit tabangan tayo nga makasabot tam niya ma-apply na to ba siya sa atong kinabuhi. So atong makita nga ang chapter 26 mao ni siya ang mga panalangin sa pagkamasinugtanon unya ang sa tawag ng half, no, ang ikatunga ani sa throughout the chapter mas dagan ang mga silot sa pagkadili masinugtanon. Subot pasabot duha lang atong pilion igsuon, no, mo sugot bata mahimo batang masinugtanon sa kasuguan sa Ginoo or dili, no? Kung masinugtanon ka na ay mga panalangin, no, nga nagiandam ang Ginoo para kanimo o kanako. Apan kung dili ka masinugtanon sa pulong sa Ginoo o sa iyang gimando kanimo o kanatong tanan, kung dili ka mahimong masinugtanon, naapod siya'y consequence, no? Nga mao pa nagilang gingon ba nga kung unsay imong gitanom, mao pod imong anihon, no? Kung magsupak-supak ka sa Ginoo, murag nakiglaban ka sa Ginoo. Ingon diri, no, nga ang Ginoo mismo ang mulaban, makiglaban, no? Mo fight para makamatngon ka ug makamatngon ko, no? So igsoon dapat nga mag-decide gid tanong nga kanang tinguhaon nato nga mahimong mosunod ta, no? Mosunod ta sa pulong sa Ginoo ug atong paninguhaon ba nga ang balang espiritu may maghari sa atong kasing-kasing og sa atong huna-huna. Aron nga kanang atong pagsunod sa Ginoo dili ba kanang na-force ka, no, nga mo nagbugulbul ka nga mosunod sa Ginoo, no. Kanang mosunod ka sa Ginoo nga wholeheartedly, kanang malipayon ka nga ning tuman sa iyang sugo kay asa ba to nako sa New Testament man siguro to, no, nga ningon siya nga if you love me keep my commandments. I think sa John na, no, if you love me keep my commandments. I think John nakalimot ko sa chapter sa verse. If you love me, keep my commandments. Insya kung gigugman nimo si Jesucristo, ato ang tumanon ang iyang mga kasuguan, igsoon. Dili para maluwas ta, kung dili para mapahimot anato ang buhi nga Dios. Kaya ang kaluwasan, sa gikaingon ko na gihimo na ni Kristo Jesus para nato, no? Free na ang kaluwasan. Dili na ta kailangan nga mag-ugmad, unsa pa diha magsakripisyo para maluwas ta, no? Kay si Kristo Jesus na ang nagsakripisyo para kanimo kanato nga ang kaluwasan mahimong libre, no? Mao nay grasya sa Ginoo nga iyang gihatag kanato. Sa Efeso chapter 2 verse 8 ingon pa didto, kay ang kaluwasan gasa sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo Jesus, no? So, salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kay igsoon nga hangtod karon naa gihapon ka diha, and I pray, no, nga panalanginan ka sa Ginoo uban ang imong tibuok panimalay karon og hangtod sa kahangturan. Hangtod sa sunod higayon igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat. Thank you, Lord.